Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti ninumantang arak, princess. Agawin daksan. Dumagasto pa ya. Hindi terasena ni bakla, paring buyong. Ay ti aramitin tayo dyan. Ay nawaw, ituloy ta ati uminom iti arak. Adugat nila ako ni baklang arak. Hindi ka madanagan. Siya akong di kumatang. Sigurado ka. Wala. Anya, mayat ka ka din ha. Mabanda nga ro din. Libre ko naman. Rabi ay ngamawan pa ilaang ni Buyaw. Sa di numan nga tan tinapnapanan day tao. Saan ka di nagpakadakan kata siya ulakay? Ay nawaw. Dayjay pala nga tao ti ko na mabakay. Ay yawagan man kit din ni Puldo akasinsin na. Amang ano iso ti kadwa na. Ay, tayo pa nagawin ni Puldo ka na kanta. Parikot la ka na yung tit itaday nga anak ta. Ay na, kasano ka ano ti bisyo na. Nakasadsadot pa'y. Day tangarod ka. Ay, 30 yung papakpakan lata ka data. Agasam ngay day ta. Ito ko makasta nga edad na nakaada pamilyanan. Ay, iso asaan na makaasawa. Tanabisyo lang arudan sa dutpay. Sinumot nga iti mayat ama ki asawa kan kwa na nukas talaan. Gumatang man iti dua bote tiara. Bakla. Ay, kato na barta kayo, princess. Saan? Saan nagbayan na barta? Maray sa ludsudong ni Buyong. Wan. Ito ma. Nakadanon kami dito tersen na oray awan sila. Nagmabakla. Saan kami bayan na barta? Tugitigayam ko. Unay kayon. Daitan salamat ang bisyo tininto na rin yun. Ito lang dito, bakla. Ay nawaw, amon boyong nasaysaya at nagsapol ka iti panggadam. Tapno makatulong ka kada Nana Elena, ken tatatasyon. Nabartag ka manan ang nagaway Buyong. Unay kan. Kat kuntagin na. Kas tagaya ma. Anay ko, ibatan nyo alit talapay ko, anay. No kasarsarita ka. Dinaktaltal ko dan. Nalawag ka. Wan. Ibatan nyo natin lapayak to. Bala, agtugaw ka. Ay, bayan pala nga maturog ti anak ta. Nariga mo no kasaritam kayo na bartay. Abangan no kumkonformity sungsungba na king kabakay. Ayawan na. Agruam no kasta akan ayong lakay. Kita nakaturugan. Nakaturugan tiluko. Awan mo tinaluto ama kan, nanang. Naibusan ti bagas. Eh, di gimatang kay kuman. Ay nawaw. Sika kumamatan na. Awan ti kwartap. Da kayo pa ilang kanitatang ti makamo agumatang. Anya. Ay, iti kasta nga edad mo Buyong. 30 maun. Ngam papakpakan ka pa ilang kada kami kinitatang mo. Tangiwat yo. Nakababain ka dagiti makangag. Anya kumati pagbainam kat pudnumag. Kasano makasawak no kastangay. Ay nabuyong panagkunam kaday. Kat adag gusto kan kay ti kasta nga aramidam. Tangiwat yo kunak ni. Niya na ti lumabas iti parangan tayo. Amangan no manghag na. Di nakton aklonan no kwa.
Si kamot gayam ti lumabas iti parangan mayana. Sa dino ti papanambalasang ka. Mapanak makityanda na Elena. Apay ka di. Ay, si ka lang ti mapan. Kabaalam ka day. Yan na. Kaduan kan. Ha? Sigurado ka, Buyong? Apay, bagak no saan, nanang. Ay, kwa buyong. Oray saanan. Kabailak mo ti makityanda asyak lang. Di kagdanag. Nasayata ka tao. Kwa, inton maminsan laangan buyong. O sige, agpatuloy ako Nana Elena. Ay, agan-andad ka, balasang ka. Anya ti kunam, pare buyong. Saan ka pa ilang nagdaton kiniyana? Ngam binasted na kan. Kaslakas ta na. Amangan mo't no saan ka ngamin asweet. Idi nakisarita ka kan kwa na. Isong arodan ti kaduak ang makichinda. Isupay lang tinaarte. No talaga kayat mo akaduan niyana. Di simurot ka kumakan kwa na. Iso ko mati aramida. Kusikusilapan nak mga min. Nukos ko sila pan na ka. May salang ti kayat asawan dito, pare buyong. Anya ti kayat mo asawan? Adda pa naggusto niya anakan ka. Ha? Kayat na lang tagpakipot. Adaman sa ludsud Kiana. Oh, anya ti saludsuda ang bakla. Pudno ka di kayat nakaakadwa ni Boyong ang makichinda? Wen, ngamjak imanugot. Apay ngay. Amang ano panunutan dagiti tattao nga da relasyon mi. No makita da nga kuyog kami. Ay no, wow. Awan mo siguro ti dakes na. Single ka? Single ba ti Boyong? Sa may isa, gwapo. Ay na, gwapo ngam sadot kan na bisyumat. Amom ka di, nangag ko apagsasawan ni Nana Elena ito'y agsapa. 30 kanon kitawan na, ngam papakpakan latta. Ay katagbaliw to asiguro. Ay nabakla, uray gwapo ni Buyong. Jaklat ta kaya. Amangan no saan tukit ding agbalbaniw. O, di siyak tinakakaasi. Nanang, naalam ti tangdan mo kanina na Esther? Wan, napay. Mabalin ti umutang. Sang gasulaan. Anya, sa nga gasot lang, ngam utang ampay kanyak. Ay, nawaw. Awan nga rod kwartak. Makipurdiya ka ngamin Amom ka day, tinaidanon ni bakla kanya. Nay, anya mananday tang indanon da kada kayo aya? Saan nakakayat niya na? Nga main, itidan mo at 30. Di mo pa'y amaw ti makipurdiya. Ultimo bagas kan masida dito balay. Da kami pa'y laang kan tatang mau ti aggas-gastaws. Italaeng nanang. Na makapagtrabaho aktaw. Syakton ti makamu nga gastos dito balay. Oho, manu atawanan nakasta ti bagbagam. Nga maging gaita, awan latamot ti pakakitaan na buyong. Ninanang may. Kasano lang numatay kami kindi tatang mau. Itulok mo nga raw, amatay ka gapoy ti bisin mau pa. Nakadila ko pa bagas, barok. Basang ko na yung atatatasyo. Ha? Wen, adayla ko. Mano akilo ti gatangan nyo aya. Ay, hap ka banlaeng. Kulay ka. At ti pagbayad ko, nay. Ay na, wow! Kabalan nyo kada bagkatan ti 25 kilos. Ano sa ko na? Imbaw nyo ko malata ni Boyong, tanila kay kayon. Sana rumbang agpagkabagkat kay pailangin tinadagsan. Ay na, dayjay pailak ko na mate. Napaklan asa daw. Tila bisyo natin into na rin na. Ultimo bagas, na kami pailakan ni nanam nga ili na tag-gastaws. Iti na edad na. Iso kumamatan ati tumulong kada kayo. Day tamot ti kanayon mi nga ibaga. Kasla di na kami dengdenggain. Buyong, minsan matatatasyo ti lumabas. Nasanak nga bidot. Bagas ti binagkat na. Nasayat at nalagip na tigim matang. Saan mo ka di ang tulungan?
Saanin? Kabalan ni tatang dayta. Isus. Kita mo, kaslamatong ba? Ang mga numaidara mo dum. Saan ko nakngarod? Napigsan niya tatang. Kabalan na pailang dayta. Ano? Sikat yung maka mo. Sige kiti, agtugaw ka man. Ituloy tati agsugal tapno makabawi akmet. Lakay kayo ng tatatasyo. Ay. Saan arumbang nga agbagkat kayo itinadagsan? Ay, kumaangam awan met mabalinak yana balasang kao. Ni Buyong ngay tata, apay adiyo ibaon. Ay, jak amaw no sa dino manen tinapanan na. Rimwar mo nga minasana nagtaktakada. Anya? Day tatipod na balasang kao. Gwapong agpaiso, ngam nakasadsadot mo. Ay, day tangarod. Siguro, no nagagayt, ay magustuam tumait. Katwan atata, tilaang matbisyo kan kinasadot na tijak kayat. Ay, nawaw. Ay, ibagak to na itakin kwa na. Ta mga nuiso ti pagbalbaliwan kan pagnakman na. Ada, da kayo ti makamo tata. Ayun gayam, urayan daklabiit tayabak pa'y ni manong ko. Isulaangan ti mangitulod iti bagas iti ayan nyo. Ay na, agyaman na ka. Amom ka day. No sino tinang itulod iti day tabagas dito balay abuyaw. Amok ni tatang. Tinulungan dayana ni Tatang Mau. Nasaya, tapno damat serbida. Na, di ka mabain. Anya ko matipagbainak ngay. Ay na, abuyaw. No saan da tinulungan ni Tatang Mau. Ang mga nukimaro man ang tiyan anayan na. Ay kat agyaman na kadakwada ta tinulungan da ni tatang. Katsi ka. Anya nga'y tinararamid mo itang algaw. Awan mo, ti ko nam atulungan na kamay. Kasano ka nga'y numatay kamay. Saan ka di anay bagam kanya? Anasaktan ka iti inaramid ni anakan ka. Idi na minsan ngal daw. Sobra. Mukun taramidam. Tapno makabalas ka. Anya ngay. Sarong karma. Agdaton ka kankwana. Agpamarang ka akas taunay. Iti panagkustom kankwana. Inton kwan, likliga mo. Effective nga taday ta. Ay, nawang tried and tested daytan buyong. Kita, nusan ngagsangi. Kastanto man teramidak. Kasayam na tantimula ni nanang mo asabong di tarubayan. Tay supay lang, titad mo kankwana. Mabalin? Gato na, sikan ti makamong agpili iti kayat mo. Asina ti pang tedam iti day taasabong buyawng. Ha? Ni kadiyana? Wen tatang. Apay ka di? Wen na. Ay kay nasayaat day ta. Naibaga ka niya na agwapo ka kanaw. Ha? Naibaga na ti kasta tatang? Wayne, gwapo ka kanaw. Tilabisyom kang kinasado mo, ti di na kayat. Ay nawaw. Kayat ka di asawon day ta. Nga damot pa naggusto niya na kanyak, tatang. Isaw ti madlaw ko buyawng. Kasta kanumoy lang kahit timbaga na kanibakla. Ay na, agpalakpak sa tilapaya ko, iti kasta nga imbagayaw. Siguraw, nagbalbaliw ka. Ay, aklunin na kaaniya na. Ura sino ka ma-turn up no kasta ter aramida 30 tawon mau, papakpakan ka pa'y lakada kami kaninanang mau. Saan ka mo abalda daw? Good morning, Yana. Flowers for you. Agyaman nakbuyong, nasapa ka man? Uwan, tamapanak man makitrabaho iti construction, di ta kabangi ba nga barangay? Nukas na, at dagaya man trabaho. Uwan, inayaban nak ngamin ti kasinsin ko. Ay kat nasaya at ano kasta buyong. Sanak mo tan ngagbisbisyo. Ay nawaw. Pudnaw tinangag mo. Manipod ita. Agsingsing puwet ako. Oy, tumboy. Anya ter aramidam dito balay. Imaya, takayat ko nga ipakamukan ka. Nga adda jaming tayo ngagbabarkada.
Igay kanulon yun. Di mo ngamin reply ang dagiti text ko kan ka. Dakay latta ti mapanon. Oh, apay ngay. Agbalbaliw akon. Husto ti kanayon nga ibagadananang kentatang. Iti kastoy nga edad ko, kahit saan arumbang apapakanak pa'y lakadakwada. Nang runa, kahit saan mo tabalda daw. Tirumbang kide, tumulong ak kadakwada. Ano? Kaya't kumutan ti maadaan iti bukod a pamilya. Diyak kaya't ti mabaakan no bilang laang. Ay, nawaw! Aggagat tayo tapno makatulong kadagiti naganak tayo. Kang runaan ti amin para iti masakbayan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.